sundang habol. Anyway, yuhaw ko. Oh, perfect. Perfect butong. See? Perfect. Ah, so good. Oh my goodness. Oh. Mo na yung ginatawag na butong. Perfect. Ganda. Hugaw man. Ay. Ano ko na. Mo lang na nakandindot no pag naka sa farm. Why? Kung naa kay tanom. Nga no, makakaon man kag butong. Kabalo ka lamig yung butong. Mabili ko ito kagarabi. So good. Delicious. Hi chicken, you want some? Come here. Ah. Sila eh. Không cần nữa. Daghang kay mosquitoes dire. Ulan-ulan mo gud ay. Ang panahon ba? Na ako sa balay. Wala ko inom-inom og tubig. So na-dehydrate ko. Nagsakit ko. So, ninasakit ko, ayaw na pod sakit, ayaw na pod sakit. Okay, ngano wala mo ko inom-inom og tubig. Tung nag-quarantine ko dire, wala ko'y problema except sa mga paak sa lamok. Gikan dire padulong sa baba. Dire o sa kanang gikan dire pababa. Wala ko'y paak dire. Dire pero sa kuang dire na mga paak. Kaya kana kay maglingkod ko ngani oh. Pahanghang. Tapos wala ko'y problema kay ngano. Wala ko na dehydrate na ako dire nag-quarantine for 14 days kay ako ang gibuhat kaupat katulo man ko mo inom sa kaadlaw ug butong. I don't like sa water kay kanang dili man siya lami ay. Dili lami og lasa. So naka-advantage kay nami lubi. Ginong lubi oh. So good. Very good. So mo na akong gamiton para himuon siyang kana kayang kutsara. Sa dihang tayo-tayon man eh. Kung buhaton.
Kung buhaton mo, ganaon ako siya pa ng ano, panitan. Ano. Oh! Anyway. Okay lang. So, mao ni ako ang buhatong pang Sara. Kasi ganyan ha. Ako ang buakon para makaon ako ang iyahang unod. Okay? Oh. Diba perfect butong? Ano ganing ihang kuan eh? Pag lagay ka sa bukid, may ngani, di ka maginarte-arte no. Kaya nga dili man hugaw kuan. Kahit kahit hugaw siya, pero kay dili man siya kuan, kanang lahi ra ba? Kanang naka sa syudad or sa kanang sa valley. Kailangan limpyo ka, kaya dito na may mga rats, may mga unsa na lang diri, kahit napasigoy rats, pero dili man siya kanang kuan, dili siya dangerous na klase. Kaya ginakaon nila kanaramang mga sagbot, dili na mga basura. No. Wala ulan. Ay, nagkaon pa ko. Ay, nagulan na po doon. Lagot ko yung ulan, eh. Di man lang pa-enjoy ano ako ang daming kaon-kaon daga. So, sig ulan dere. Kung muulan sa adlaw, okay sa gabi eh. Kung muulan, kung muulan sa gabi eh, okay po sa adlaw o sa hapon o sa udto. Buhay ay. Ang sige guys. That's it. Kaya masunod na ko dito. Ulan.